Ang Ginoo mga igsoon moabot gyud sa atong kinabuhi. Ug kanang iyang pag-abot mao na ang atong kamatayon. Lingiyay mong tupad na sige kag pangandam sa pag-abot. Sige. Kay kita ra ba magsigi tag pangandam sa umaabot, pero di ta mo ngandam sa moabot. Ang kanabang sige tag pangandam ba sa future nato, mao nang magtigom tag kwarta karon, ang tanan natong pangandoy para sa kaugmaon. Unsa nalay kaugmaon sa akong mga anak, unsa nalay ka akong kaugmaon, unsa nalay kaugmaon sa akong bana, sa akong mama, uban pa diha. Sige tag pangandam ana, may kita mo kwenta ana, mao ni akong buhaton, mag-savings ko, magpalit ko sa panadiha insurance, mga college plan, scholarship para sa akong anak, para ni siyang kaugmaon, mo abroad ko para ni siyang kaugmaon. Pero minus kayo mo ingon, buhaton ko ni para ni inigabot ni Kristo. No? Unsaman? Bisan kaning pagsimba usahay, magsige ta ingon, musimba ko kay haron tagaan ko gracias Ginoo. Musimba ko aron maayo ko sa akong sakit. Musimba ko para magkauli mis akong silingan. Musimba ko para mausab ning batasan sa akong anak o batasan sa akong bana o sa akong ugangan. Pero di gyud mo musimba ko para nis pag-abot ni Kristo. Ang galing niya ay mong tupad. Ing na muabot lagi siya. Ing na ba? Ing na muabot ra lagi siya. Mao na, buhato na to ang tanan para pagpangandam sa pag-abot sa Ginoo. O dunay duha nga magpaabot na ay danghag, na ay maalamon. Usahay, magbali-bali ta. Bali-bali ba diha sa kwan? Asa nang bali-bali ka ng barangay ba na? Dili no? Sityo no? Sityo bali-bali. O, mangko ka suhito kay diri sa kwan. Muna, usahay, maalamon ta. Usahay, danghag. No? Gila na sang lingi si mong tupad ing na danghag ka. Danghag. Unsa may kinaiyas mga danghag, nagpaabot sila, pero danghag. Wa magdag reserba para sa ilang suga. Ang suga, mao na siya ang atong pagtuo. Faith. Ang ato di ang faith, dili na pwede nga mustan alone. Kinahanglan gina siya lana. Unsa may lanas pagtuo. Ang ubang mga virtues, labi na gid nang gitawag og prudence, wisdom. Kinahanglan gamiton sa nato. Dili kay magsigilan jud kag pagtuo ra gyud. Gamiti sa glaing virtues, i-support ba, i-support. Nam sa uban magsige ra gyud simba, sige ra gyud rosaryo, nya kusmod kay ignaong. Wa mag-practice og humility, wa mag-practice og charity. Nasa magsigig simba, portig yung kugihana mo simba, pero di gyud mo palit og slot. Di gyud mo palit og raffle ticket. I-criticize pa ang fundraising sa pari nga nagmisa. Sige, baligyan, slot racing, baligyan, raffle ticket. Upag gina siya matagbaw dito pa man San Vicente. Una kauntong karon sige, pamuyapon dire. Anaon pa, nya sigig simba. Mao na, di ta pwedeng mo practice og usalan ka virtue niya mo, focus ka diha, na di ni mo i-appeal ang uban dada sila sa imong pag-practice. Mao na, makapamalandong yung ka. Sama ni kuluran ko ni akong buhok dili. Ana. Unsa man ni
makaandam ni nako sa pag-abot ni Kristo, kinahanglanon ba gid ni, o akong papintalan ang simbahan? Pinaagi aning akong gamayng tampo, ipalit ko na lang nig slot para mahuman ang among bell tower, ang among CR. Ano? Ang saman ka, inyong paminaw. Di mo to. Mayingon ka, kinahanglan ba gyud ko ako gining yaw-yawan ang akong anak tungod kay tapulan, kining akong pagyaw-yaw niya, kining akong pagkasaba niya, maka paandam ka ni nako inig abot sa Ginoo, o ang pagpasaylo baka niya, ang paghigugma o ang pagdawat niya as He is. Ano ba? Gamita ang ubang virtues. Unsa man gyud makigbungol gyud ko aning kabit sa akong bana, makapaandam ka ni nako sa akong pagpaabot sa moabot nga Ginoo sa akong kinabuhi, o praktiso nako ang giingon ni Kristo, pasaylo alag kapituan kapito, higugma ang imong kaaway. Di ba? Gamita ang ubang virtues. Mauto ang gigamit sa mga maalamon, nagdaha sila og extra nga lana. Kay haron inig ka-aksyon nagkapaong sa ilang suga, dugangan nilag lana. Kana bang inig abot na sa mga pagsulay ba? Kana bitang unexpected, tawag to untoward incidents. No? Magtanaw bitaw ko karon sa atong mga government officials, ang ratol kayo ba, kanang murag stress kay silang mga naong hasta ilang sinultihan, kani yung gasigig kontra sa Vice Presidente. Ano bang naningkamot yun sila nga ma-impeach, maningkamot yun sila nga mabutangag bati, maningkamot yun sila nga sa kinsa na ilang gipamunlot diha nga mga witnesses sa impeachment. Nya di gyud sila maghisgot kabahin sa flood control, katong mga scam, mga trillion, di gyud sila maghisgot ana. Pero ginganla na nila estupido ang ubang mga witness, ginganla na nila tanga-tangahan. Bisan pag insulto na kaayo, wa na sila tahod sa dignidad sa usa ka witness. Wa na sila tahod sa dignidad sa ilang pagka-senator judge o sa ilang pagka-prosecutor, sa ilang pagka-lawyer. Di na sila mutahod sa standard nila isip mga judges. Mugamit na sila sa violations para lang yun pagdaot sa Vice Presidente nga ilang gustong i-impeach. Nag-anam na gid hinaon sila kabati. Oh. At tanawa ang Vice Presidente, ang iyang naong bisag asa siya maglakaw-lakaw. Huwag yung stress. Di ba? Abot ka, o wa ba ka na siya ma-stress? Pero mailhan na ni mo sa naong. Ang liglian ng naong sa imong tupad. Tanawa. Mailhan na ni mo bisan pag naana sa mga pintal-pintal sa naong, mailhan gina ni mo. Labi na gyud og magkatinutok kay mo sa mata. Kami nagka-eyes to eyes, magin mo yan ng BP Sara, diha sa may istaka na integrated. Nagka-shake hands me. Ako yung gitanaw yung mata. Gipahimos lang akong tanaw. Kaya basig sa sunod, din ako kita siyang mata. Akong gitanaw kung unsay mensahe sa iyang mata. Doon na ba'y kasubo? Kay the eyes is the window of the heart, magina siya. Bisan pag unsaon ni mo, smile, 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 smile. Luya ginagnaong imong mata, basta ang imong kaguol, di adire. Na-stress ka. Nindot yung isyag mata tanawon. Kana bang malipayon ang iyang mata. Nihaom sa iyang naong. Pero naiuban nato, dagko kay mga eyebags ang atong mga kuan, kanang atong mga leaders, no? Dagko kay eyebags. Unya, luya silag naong, no? Kabantay mo? Oh, stress. Nga naman, kay nakafocus ragid sila sa usa ka butang. Ug unsa man na ang gugma sa gahom, gugma sa kwarta,
gugma sa ilang dungog. Wa sila magdaog humility, wa sila magdaog pagpaubos nga kanang pagdawat, kanang willingness to give up everything. Wa sila anak magda. BP Sara ingon man siya nga, kuwaon ninyo tanan, okay ra gyud, pero samtang wa pa ni mo fight sa ko hantod nga tus kanal. Bloodbath. Total, I have nothing to lose. Nahimo na kong vice presidente, nya inyo kontakta ko na okay kayo. Pero di kita mo atrasan, so nang gitabangan ron siya sa tanan. Kana di jud ko ka-imagine ba ang usa ka babae, usa ka inahan, tabangan kag libak daot sa tanan tibuok katawhan nga mga inilang mga leaders gikan sa presidente hangtod sa barangay kapitan magpaningkamot nga mudaot nimo. Di ko ka-imagine unsaon paghandle. Kulbaan magi ko kanang i-text nga rin ako, Padir, basaha ang comment sa imong wali. Hala, Padir, uy, naagyo ni comment, Padir, batay. Kulba, magani mong naging muulpot atong kabuhi. Usara na kabuok niya, unsa ragod taon ni, Padirsiano ragod taon ni. Pero, di ko ka-imagine, i-publish ka diha, nganlan ka og pusit, nganlan kag piatos, nganlan kag sagunsa nalay panghingan, anha pa gyud sa impeachment nga you should resign. Ano ba? Resign na lang. Basta. Pero makamanage pa mag-smile. Mauna ang nindot pagdaog laing support sa imong baruganan. Kanang ato dihang kuan, atong Buta Pomero gahapon giingnan ko sa atong usa dinhi sa nag-observe. Padir, wap man na matangtan kay doon na magudon tatay crane nga kuan ba nga moy moalsa na mga dagkong mga beams dito ana columns niya ang hangyo sa kuas crane nga putol-putol lang dali pa expose ang kabilya kay haron gunit screen putlo na lang na alsahon. Niabot naman nga ris ubos ang ilang pag-expose pa man mo abot ang crane. niingon ang kaning usas mga nag-observe na to dili. Padir, di ka na matumba hinoon kabilya gi-expose naman na usa na may strength ana nga to pa mang loads babaw nakupahunongi usa kay bawa na niya nay support bungkag na diyan lusno na may lagway taong magkuan okay ra gyud kayo unyag naaw niya nang trabaho kalit nga nagbigay diha naabot gihunongan na baka or igagi baka na ninyo na malusno okay ba pero moabot lagi ang Ginoo lagi moabot pero tanawang imong support na og mohisgot ko kinabuhi aning ako mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay mohisgot ko sa akong papa si Papa Sibero ang support gid ato niya kana yung kakugi og pag paubos di gid to mohunong og trabaho sige ra gid tong trabaho niya kanang pagrosaryo sige gina siya grosaryo. Muna ang iyang baruganan, isip bana, isip amahan, lisod kay tarugon. Si mama, anhing mamasan, Valeriana, animal man kay tos nagbatasan. Sige man tog panglatos niya si papa iapil paglatos. Kapila gito na apil og latos si papa, mga bali go ng sangas bayabas, lawas ni papa. Pero si papa di gyud musokol. Hagdon pang mama damag-damagan pang mamas papa nga pasukmag siya pasukmag di yun masukmag sa papa hasta ako ni sugod na kong panintal ni papa katong dako-dako nako mga city anyos sige magyug latos hangtod 10 anyos hapit kaduha magid min latoson sa kadlaw ani tintal na kong papa pa may pag-imo ng suklan sa mama kaya makadungog mo sa pipila na ko ka mga uyuan ingon ikaw ba mura mo sa noong kag dili laki patilawar ko nag-usa ka kumo ng asawa niyo hilom ko na ana ba mo katawar mas papa niya mo ingon ra mutubag ra ba wa man ko ng asawa ana para sukmagon ana niya kami ako siyang tintalon ingon ay naingon ang inyong mama ana kay kamo sad magsiki man sa mo pabadlong sige mo sa mog siaw-siaw
ayaw mo pag siya sunda lang na iyang gisulti. Mahilom ra na, dili ra na manglatos. Ana ba? Kanang nauna hinog kamatay noon. Mo tong pagka-paralyze gid niya ba? Gahigda dito sa kama nga wa nay panimuot ba? Unconscious niya si mama dito sa atbang nako ako gahilak kung gatan-aw ni papa. Ay sunang kay kalit lag ka paralyzed. Duty in taong kus landbang ka to. Niya si mama dito sa atbang nakaana ko sa Ginoo nako Lord nganong kani may na paralyzed kana tanggalin ko diha sa atbang. Sa ako bang kaluoy papa ba? Pero mao dito hinungdan nga si mama sad nausab kay si mama manggid mo ni atima ni papa for almost 6 years wa magin niya biyais papa hangtod na lang sa giyong nasakit siya. Pagkamatay yung papa, si mama mura na sa batasan ni papa. Nang perti na yung buotanan ako naka-ending dai. Naka-ending mo na pagkamatay ng mama atong 2011 awa na, buutan na kay mama. Natakdang papa. Ana. Una, si San Agustin, buangon man ni kay siya, ang kabuutan sa ni Santa Monica, kay gidasa ni Santa Monica ang supporting niya, pag-antos, ang iya yung pagka mapaubsanon, pagka mapasayloon, gi-practice niya maayo, asus na dutlan gid si Agustin, nahimong santo. Doctor of the church pag yun. Sunangan doctor of the church. Mahimo tay kang santo pero maglisod kang ka doctor of the church. Murabag ang ka-bright ba? Ang ka-bright ni San Agustin gibendisyonan og gracias Ginoo nahimo siyang maalamon nga matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa karon ang kaalam sa Dios binuang para sa mga tao nga padung sa impierno. Kay unsa may kaalam o gahom sa Dios ang cross. Muna ang atong cross na agi na diha. Kana mo'y atong support. Pinakanindot gina nga support para dili ta maluyas atong pagtuo. Kana bang pag-antos o kamatayon sa cross. Maunay tinuod nga gahom nato. Mauna kung doon na gani kay pag-antos, ing na dayon. Mauna ni ang akong cross. Mauna ni ang akong gahom. Tamparuson ka sa imong bana, tamparuson ka sa imong asawa, mangabit niya, laki ka, bana ka, moingon man ka, bantay ka, patyo, tagi kang animala ka. Ayaw, tanaw sa cross. Ing na dayon, mauna ni ang akong cross. Duha na gyud kalaki ang nalaki sa akong asawa, pero maging sino ka man, mamahalin kita. Ikaw mo'y turtilig-una ni mong pagkabanaha ka, pero masuko gani ka nya bimong kulatahon ni mong asawa tungod lang kay nangabit or nakapangabit patay ka diha maiksa gyud ka ngadto sa gawas moingon yung Ginoo wa ko kailan nimo ano wa ka kailan ako Lord sige man kog simba liminister pa gyud ko wa naman ka mahigugma sa imong asawa tungod lang kay nangabit nya pari pag gyud nakabit nya di na ka mo simba, suko na kaspare. Wa na, patay ka diyan. So nya kana sila Lord, kana sila. Ay ayaw na lang na. Basin pa sa diig makonvert na sunod, maparihan na ni San Agustin. Di ba? Sa kanang animal nga pari diya. Okay ka na. Ay pag ingong animal pari biya na. So nya hasta tong akong pag-umangkon gikabit masadana ay ayaw na pasag dailan lagi na bisan pagka nang imong apo matirahan gyapon na niya pero sige lang iyasad ng tulubagon sa Ginoo ikaw ayaw pag nga ang imong pagtuo nga rin ako tan-aw sa cross pasana ng imong cross aron dili ka matintal ana na siya muna support na nato ang cross bulahan mo kamong kamaong mohilak o niya ron kung ari sa paghatag usahay makaingon man ta nga sige na laming hatag aning slot o raffle ticket padersyano magsige ra man sa himog project wa man ikatapusan nanahuman ang adoration chapel na nasa na Bill Tower magkahuman na nasa CR iguman na nasa Walk of Apostles nga inighuman ang Walk of Apostles ang kanina sa kuno mga lingkuranan iyan na sa ning ilisan nga ikahuman ang lingkuranan na iyan na sa kunong tukuron dito luyo na sa kuno kato na sa
Kuan nga ighuman ato, ang kanina sa simbahan. Napay kumbinto, mamatay na lang ta sige palit aning raffle ticket. Ayaw. Ang imong support diha, moingon jud ka, kung magsigi kog hatag, bubuan sad sa Ginoo o grasya nga sobra pa sa akong ikinahanglan. Dili man ikay tuburan sa lana. Ang Ginoo may tuburan sa lana. Pero pag-andam og sudlanan para sudlan sa Ginoo. Ug unsa man na, empty your pouch. Kaya ug ihatag sa Ginoo ron ang kwarta nimo, nya puno ang imong sudlanan, muawas ra to siya. I-empty. Unsa ang pag-empty? Ipalit og slot. Di ba? Ang sa may ganahan ninyo, bagong tubig o daang tubig? Bago. Kaya kanang daang tubig, mubaho na madugay. Naapa na yung mga nguyo-nguyo. Nga mo inom ka na, ayaw. Ang tubig ni mo karon ipalit dayon. Ang kwarta ni mo karon ipalit dayon. Haron ikaugma, tagaan na sa kagbagong kwartas Ginoo. Daghan pas imong gigamit karon.